Hey guys, masyong hapon na. Grabe ka dyan, tugnawa kay naghapon ng uwan. Grabe uwan, hangin ra ba dyan, darang katugnaw sa katan, kapajama, ganit ko. Kapajama ko kay maraming tugnawa ka dyan, sa ganiya, wako ka video. Pinagligad ako dito sa kanang taas kay basta ingaron lagi nga, ting tugnaw, wag ka ng kuwan, panahon. Hindi po na masabot ang kuwan, pamati. Ilabi na karoon uwan, tugnawa, hangin. Hangin-hangin, basta ingaron lagi na masabot ang gibati. Ang operan na masabutan, ngut-ngut na. Ako ang pimo sa kanunay guys, labi na karon nga, anting bagyo na, labi nang kanang mga bahay bitaw nga duog sa pa. Kay kuya ora ba jud kadyo ron, kay bisag inday-inday ra buwan, ang tubig dali ra kadyo mo taas. Hangin ra ba? Parang tugnawa lamay ka og biko. Basta nga ron nga ako ang bating uwan na may kaubiko. Karong adlaw wadyo ko'y nabuhat. Ligad-ligad ako dito sa taas kay ganihang buntag pamaning uwan gasugod. Santod karon hapon na. Nga si mama na po daris mama sud. Jacket ko tigitugnaw. Grabe ka dyan tugnawa. Nana sila giyan. Si Junjun. Nana nang laba ko ganiha kay ning taniag man habi ko muinit sus ginoo ko wa man nagdidiretso man naguwan dugay pa ni mahuman kay naglangit grabing kaitim na sila sa tugnaw? gitugnaw in taon ti. Ha? Tugnaw. Sa may pasalubong. Pasalubong. Sulubong. May pasalubong? Tula oy. Sugtuni mo sa kugi ka naglaan. May takoyaki? Bacon ta to. Ikaw hindi pa. Sa may pares din yung kape, ay pan kape? Tira. Ay may ilo pati. Day pan ma. Hey guys, manginom tagkuan guys, init kay tugnaw. Awa pa may no, alas 4. Timo sa nasdiyan. O, timo sa diyan. Lapag timo diyan. Ka sa pandong kay mama makin lang ka sa pandong. Magbayad. Kantong tatagye wa tay kwarta. Milo? Ikuha ni Kian. Contains ka to sa kanang green cell. Di ka na Milo. Green cell pag Milo sa. Kape. Ito ang kape. Oh. Pagpa-sa-trade pa gamay daw. Hi guys, mga po guys. Grabe kuwan ng hapon man. Yung pagpan ma? Manimo, ito ako. Minum pag Milo ge? Nalito nga tayo, dagan na kayo. Saw-saw tagkuan guys. Nawag diyan din ako. Naigad mader. Ako din. Nahibaw na ka ako. I know you. I know you. Ha? I know you. Ako niya pa. Niya pa patang. I know you. I know you ha. Murag lami man ikaw kanon ni. May gidangatan na ni. Agad ganun na ako. Kaminit ba niya akong ulo na. Lang. Na, relax. Kaya kay blood. Na. Inam sa init yung ikat yun. Lagi ko.
Iya raw, guli. Nagbaha dani no. Magbaha ra ba ni dani? Grabe guwan maghapon man. Pasahero, ikaduhang pasahero. Mercado ka na ay? Ice tea na? Ito dahil naman tayo. Saan na rin nag-register dito? Mga kamalipipar mo. Ipan mo na kanina sa tulad ng kapilat. Pero mo. Sure ka na. Lalo furbol ba? Ako tayo ni furbol ba na? Kaya man furbol dito mo. Nangutana ka? Wala naman si igagawa ng modelo. Furbol ko. Hey guys, namin na-respond guys Palawan kay magkuha may grasya na nagpada kwarta. Nagan ka dun salamat sa nagpada. Sir Edmond. Sir, kailangan ba Hapon na ra ba? Masig maabta na tagsarado. Lasing ko pa man ito sa buwan. Kaya nasa pa kaguli. Ganyan tanan natin kuwaon. Kaya wala na yun. Uwan po ganina. Gusto ka uwan. Hindi ganyan ka rin. Ano, tuwak-tuwak na uwan. Ang katugnaw ra ba dyan? Na. Nakuha na mo guys sa kwarta. Sige yan, naradas tricycle. Gaban-uban ming tulo. Mama rin nabilin. Ganing ning tuwak na. Pero muwan gihapon ni kaya langit tarang kaiton. Ala giro, inuko. Pinagmaliksa na giro. Hapit mi dari guys kay sige yan nagpa-Gcash. Ana man mi diha magpakuan. Sa ito isa tawag na kanang magpasud og Gcash magpa-cash-in. Nagtigom-tigom man na siya daw makatigom siya diyan isud siya ang kuan Gcash. Sinarang duha na ko munaog kay naitaligsik or ba ko naligo ganiha kay aram tugnawa. Kadyo nadugay man hindi sila mauman hindi yan garang ka tipid iniwat si siyang papa halos na laman di mo timo kay puro na lang tigom mana mana Balong nagiyan, sige yan nakabalo ako kay balong. manage nisod na nasunod tauli na ta Pwede na boss, anak re. Ang one way na, diretso ra. Mutuyok yung mag-out ko ng gilid ah. Prestation. Sige boss. kung pa itong manok ko sidan pa ni hapon daira ko Di ka, magkakupan bisa. May buko biyo. isa ragod ka baso Mato ka dyan. taligsik na pagsugod pasugan na karon kay ningunang nanguwan giniha grab gising kasuga nakapalit na ka Boko Diyos. Si
Imbis 30, 20 na lang. Ngano man, di mo na panggibodol. Yung kagibo ko, Diyos. Ay, kurang naman. Agay, gipaak man. Barok po na minom na ta. Disuron po ta. May saging sa balay, no? Hala, mamalit di tag saging o day saging dito gi. Kabuo na pong lain na ni. Ano siya mabo? Ito po. ko, Diyos. Hindi, tilaw. Hindi ko. Ah, Bilagi ko. bala ka. Dangan pa sa bunod guys, sa ilang kuan, buko Diyos. Naway si Junjun og saging. Payas. Napa may kapayas dito? Ah, Hindi na ko, Bik. Namug na ako tang kuko. Nainit. nagbaha na dani. Magbaha day diha. Balik na kong krabi. Ano pa man dito? Nagpadiyo krawa na manggot. Akong gilutok ng buntag. Mapalita. Nagka ko muna ako, gini taligsik. Wala ba ko ka sombrero? Kamot sa kwano, pinja. Pinya, pinja. Pinja. Namug na ako dali ng kuko na. Hindi. Okra, dry, okra. Asa man? Pili ah. Pilang man po tayo. Okay, bait tigahi. Kuman, Bik. Dabong pa man na. Kung kapili, Bik. Di ko pa Bago pa man eh. Bik, kaliko ko rin ito. Naligo, nagawa pa. Ako naligo ganyan. Hindi, Karang atong kunawa. ganun Adjaw. Adjaw. Ay, ikaw. Ano, maligri ito ba? Ikaw ra hiligo. Aram nga, wagan ni ko naligo ganyan. Kay grabing tugnawa. Nga na dahil. Ikaw o rin na. Nga tugnaw mga dyan. Ito kay Parihat. Katawa lang mga gwapa. Maligo mo diya ba? Sige yun mo maligo. Ligo mi. Ito yun. Napilig kuan bi. Pipino. Pili yung palitan okra 1 part. One for trap. Kasi 1 part na na dahil. pa ni. Talang pa. Hindi ni paliton mo na, di pangiyo ni mo na eh. Piliton. Kailangan ko. Aday. Kila aday. Sana. Nagana na ito eh. 1 fruit man kaya. Ayun, basta lalo naman may pakapil. 15 ko na to. Hala, lapas naman niya. Lapas na. Hapit na to nga. Pila na aday? 20? Ah. 15. 15. Dito na aday. 35. 25, 35. 35. Salamat. Salamat. Sanitas niya itong pajama kay Biya na, kuha ng tubig pero makaligo ka. Ano na no? minsan dyan ang gatang pajama. Biya na to. Ajaw lagi. Inislik Liang iyo. yung agi nga. Nanarabay taligsik. Kita juga guhut dah murah toothpaste dah. Ikaw. Murah toothpaste kena pislit sirit. Ikaw mura kag nilagay. Bisag-asa ka musaksit. Gatawang ka. Yan oh. Ano yun mo nang drive? Pitog mais. Ano ding magbit itong mais loy di ay. Hindi ka na din. Eh nga na drive. Gutom na siguro to. Nanano may pasayro dito na lang larga. Loy apod. Uy, nakaingon mo glalim ni pa muning trabaho ah. Wa mo kun ngaglalim. Di ba? Di lalim ba? Sa ikani dahil on na lang di may pasayro maulaw ba kay manghira kay pasayro. Imo to hotdog na og pasayro sa manghi. Ngano ding mananghid. Biya ulaw. Oo din mga guys aday ha manghisa ko. Yung sige ako. Ulo pa yung
Yan kay gitugnaw. Gani hajid grabing tugnawa kay hangin. El joke. Parang puti as laki yun, murag wanay dugo. Puti na way dugo. Murag way dugo ba? Parang puti na. Ini dito. Try. Kana tong tagija sa unlan. Kato, Ilang gi-post gid ay. nagpasalamat sa nakapunit. Ito yung nakapunit. Wa man ka nagpa-picture. Ikoy, bahala ko doon. Picture yun? Kung nagpa-picture pala man kay post nila gimo ang picture nga ikaw nakapunit. Wa man ka nagpa-picture. Bukan man ko, secret ba? Loyal people. Ay, honest day, loyal. Loyal ka dyan. Secret, honest people. Okay. Nag-aabla ko award. Habo og i-award kay unlan man to. Habo tagahan ka gabo. Unla na napulot, nagaling kaghabol. Barangay bitaw, picture ang pilisir, kaya makuan ka. Ikoy, ay lang ma'am, kalalakon ka. May lang uyaping. Ay, nag-apil pa ko sa nahulog, kaya hindi ko sa tungaw. Ikaw may nakapulot. Kaya na mga unang may nahulog. Hindi ko no picture, hindi ko boy. Kanalangon lang ma'am. Opo. Magkasuho pa lang niya ako. Mga nung magsikaso mo ka. Anis. Ma-discover lang ko nagsisikaso. Honest people sa dalagit. Sa Piyawa. Napulot, ito napulot. Undan brade ay. Aga to kang imong gibalik sa unang pitaka nga naisud kwarta na balik ba katus Para tagija. na sila. Basta ako nang giuli. Katong dia sa kado. Oh, wala man ka nabalik ko tus tagija basta gibulsa ra pud to nila. May problem mo. Giuli. May mo klima to mo. Ito wala. Tao na. Anis ka jagi mo ang gibalikan di anis. Problema na lang nila. Di gyapon maabot sa tagija. Problema na lang nila. Kaya na at least ako nang iwan na akong part na honest ko ako iuli. Bahala na. Katong ang iwan na nung lagi. Pero ba, si Pray mo claim, di mo nila magpatikro? Ilaon na to, unsaon man to. Oo, may pawsaw. Bisag gamayng bagay og di imong butang, di na nimo ang kunon kay di na imo. Ingawa sa series ka may raisud. Ano yung kayo ng kapitro? O, di ba? Isa pwedeng mangamta mo kaya ito, ha? Diba dyan lalimawadan? Na rin, ito pagpulong ng silahan. Tama na ko. Oh! Iuli mo na yung ulan. Iuli mo na ulan. Unsaon na ko ng ulan. Sa buwan. Natuwa. Ganahan di ka magulan-ulan og di imong hinagaan. Puro mo, pag-inigigdan yung grang anak. Nga di man to imo. Gulan-ulan, kalami ka gunlan, narang kahumok gunlan, di imo. Pwede mo iuli nita. Nagiya kay, nag-all na kay nawala. Okay, ragi mo ang pinalit. Dadi man imo hinagaan pinalit, di mo ramang napunit. Lai tagija naghandom og mabalik. Tagdan na ba kayo ito? Napulong mo itong ako. Kada usa ka balot, kay duha man, pak. 5 ka pak, di pulo ka mo, kay kada usa ka pak duha. Layog, laag sa kono. Hoy! Layog, lakaw! Naglaag mo anak ni Maribel. Yo, bata boy. Ito pa dong. Law-law man. So, magbinika na nato.
abinag nakalimot ka sa tuang bay. Ning lahos na ta. Iya, ayo tarungan na diyan, laom kayo. Mabaw. Ayo. Biting seat lang ate. Biting seat. Masahiro pagupit-hapit. Darang. Salamat Sige, kayo. te. Salamat pod. Kapit pag pumasahiro. Biyo ka jugbay tas taas eh. Ang baisaw ng tagpi-tagpi ara ng lamia. Wa. Pwede mo na. Simento na. Don't just dabok. Ano na. Awa na nga to, takpi-takpi pa na to. Sunod na building na. Ay, walang araw ngayon na 3-story building. Malay mo. Mangarap, huwag mo nang pikirin. Pila rin pad sa unggoy. Diba? Diba pa? Diba? Sikat. Diba? Apil ang TL. Baligsik na to. Huwag na pod. Sus, ginoo ko. Dagat, ano diyan. Pisik na ba ni may isa kabe? Pisik na ba ni pandaligid? Una kay matulog na guyog pa. Ang tanawa. Grabe, agyanan mo na magtunaan, oy. Nakapajama na siya, nakapantulog na guyog, guyog baboy. Pahila yung nga guyog baboy oh. Magbuot man ka. Magbuot day kang muuban. Guyog baboy. Nanami guys, na uli nami. Tanawag na baboy kanon, una nagkaon. Namay bahaw. Ang gani ko magdangag kay murag din ako manihapon. Ato sa ning inaugbi karong mauwan na ni. Ato sa ning inaog karong mauwanan. Mingkoy, hindi sa kamingkoy. Kamusta man mo diya, wa mo gipang tugnaw?